Hi vlog! Welcome to my guys! To this videos is makita nyo na ngayon ang model sa drone. Ah, diba? Kagwapa! How about this? Ayaw ba? Isa pa ito, model sa drone. How about this? Why are you covering your face? Operator ni sa drone, yung tabon. Di siya gusto mabalan. Pero ang model talaga to sa drone. Drone, ito pala ang drone. How much is this model? You don't know? Why? You are a model, but you, oh, you don't know how much is price. Yeah, this one is also model of drone. How about that young girl? Hey, young girl. Okay. Ah. O, diba? Mga gwapa. Oh, kanilang sa muna kay mag Bisayang kulot di ako, magbisaya ko. Ah, model sa drone. What is your name? Model sa drone? Rinahiya siya. Siya. Yes. Kasi magka-sugar daddy daw siya. Okay, don't forget to subscribe my YouTube channel, Bisayang Club.